moabot ang katapusan. Dalay ko ng pulong sa Dios. Magampo kita magaigsunan. Langit nun nga Amahan, Dios nga magagahom sa tanan. Ikaw ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dios ka nga walay tinubdan ug walay katapusan. Dios ka ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob. Ikaw ang Dios nga among dalampanan, Dios nga kasaligan. Dios ka nga puno sa gugma o kaluoy. Nini nga kahaponon akong gihalad kanimo kini nga serbisyo. O akong gihalad kanimo kini nga barangay sa tula. Ingon man ang tanang lumulupyo nini nga dapit. Gikan sa among barangay council, ngadto sa tanang residente sa tanang panimalay, ngadto sa mga kabataan. Langiton nga Amahan, nagapo ako sa imong langitong nga bendisyon nini nga kahaponon. Nga ang imong presensya munaog nini nga dapit. O ang matag kasing-kasing karon, ang matag igdulungog karon sa imong pulong, imong panalanginan, o imong tandugo ng matag kasing-kasing, nga diin ang matag usa managkapot sa paghinulsol, o sa pag-ilaka nimo, ang kunon ikaw nga ikaw ang kinabuhi, ang kunon ikaw nga ikaw ang manuluwas, nga diin diha kanimo ang hingpit nga paglaom, kinabuhi nga walay katapusan na alamang kanimo. Nini nga kapunon o Dios nagapo ako sa gahom sa imong pulong, nga diin ang imong Santo Espiritu mao'y magapanliyok sa mong taliwala, magapamuhat og mga milagro sa mong kinabuhi. Salamat Amahan nining kapunon, salamat sa tubag sa mga pagampo. Kining tanan among gisalig kanimo, pinagi lamang sa gamhanan nga ngalan ni Kristo nga among Ginoo og manluluwas. Ang tanan mingon og amen. Uspon ko mayong hapon tula. Ang Dios na higugma kanimo. Ang Dios dunay katuyuan sa imong kinabuhi. Ang Dios na ay plano sa imong kinabuhi. Siguro ikaw karon naaba ikaw sa kahimtang nga nagbalatian. Naaba ikaw karon sa kahimtang nga diin nagbasuk-adon. Na kay problema ba ka? Apan niya mi karon makaigsunan aron sa paghatag nimong paglaom. Aron sa pagdasig kanimo. Niya mi diri makaigsunan sa iyong barangay, dili tungod og alam sa among reliyon. Niya mi sa iyong dapit makaigsunan tungod og alam sa Dios. Dili importante alang kanamo ang ngalan sa denominasyon karon. Ang importante karong panahona nga mailhan ug masabtan nimo kung kinsa si Kristo, kung kinsa imong manuluwas, ug kinsay imong angay nga ilhon ug alagaron sa imong kinabuhi. Makaigsunan sumala sa itong gibasa dinhi sa libro sa Mateo makaigsunan, Kapitulo 24, nagaingon diri makaigsunan, ispon ko pagbasa, o kining maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios, iwali ngadto sa tibuok kalibutan. Makaigsunan, ang instruction sa pulong sa Dios, nga diin ang maayong balita iwali sa tibuok kalibutan. So ang barangay tula makaigsunan sakop sa kalibutan. So tungod niya na makaigsunan, kini nga barangay entitled nga makadungog sa maayong balita sa ebanghelyo sa kaluwasan makaigsunan. Nini nga kapunon, walay laing maayong balita nga among ipaabot kaninyo. Ang maayong balita makaigsunan nga dunay Kristo nga nahigugma kanimo. Ang balita karon sa tibuok kalibutan makaigsunan kamatay, kahadlok tungod sa mga kahimtang makaigsunan nga diin mi uyanap makaigsunan ang gitawag og COVID-19 or kining gitawag virus makaigsunan nga diin ikamatay sa mga tao. Apan niya may kaigsunan, niya may sa iyong dapit aron sa pagpasundayag sa maayong balita nga diin dunay Kristo makaigsunan nga humana nag-agtos, humana namatay, humana gilubong, o humana nabanaw, o nagsad sa makaigsunan nga mobalik sa ikaduhang higayon. Pusa nining kapunon, mangutana ko kanimo, andam ba ikaw sa imong kinabuhi kung maabot ang panahon nga din si Kristo makaigsunan, mobalik aron nga ikaw ug ako dadun niya sa dapit sa gingharian nga wala nay katapusan. Matur pa sa Hebro makaigsunan, Kapitulo 9, versikulo 28 makaigsunan,
nga diin nagaingon ang pulong sa Dios. Ato pagabasahon makaigsunan diri sa Hebro kapitulo 9 bersikulo 28 nagaingon, gihalad usab si Kristo sa makausa aron pagwagtang sa mga sala sa daghang mga tao. Mopakita siya sa ikaduhang higayon, dili tungod sa sala kundi sa pagluwas kanila nga naghulat kaniya. Nauskon ko, ang maayong balita makaigsunan mao ni nga humana si Kristo, nagsakripisyo ibabaw sa cross. Nasayod ba ikaw makaigsunan nga ang kamatayon ni Kristo dito sa cross mao to'y bayad sa imong sala? Ikaw ug ako makasasala atubangan sa Dios. Apan ang maayong balita nga dunay Kristo nga naglukat sa imong sala. Humana si Kristo makaigsunan, naghalad siyang kaugalingong lawas ingon nga halad sa imong mga sala. Tungod kay matur pa sa pulong sa Dios sa Roma 3:23 nga ang tanan nakasala og nahilayo kita sa himaya sa Dios. Busa nining kapunon mangutana ko kanimo, imo na bang giangkon si Kristo nga siya ang imong manuluwas? Nakasugid na ba ka sa imong sala? Ang mensahe makaigsunan sa Ebanghelyo mao ang mensahe sa paghinulsod. Tungod kay humana si Kristo naglukat kanato. Now, nini nga kapunon, dasigon ko ikaw na mitras doon ang pahigayon, mao karon ang higayon sa paghinulsol o pagbiya sa sala. Tungod kay wala ta nasayod kanusa pagbalik ni Kristo. Sumala sa kong gibasa sa Hebro kapitulo 9 bersikulo 28 nga mobalik si Kristo sa ikaduhang higayon, dili na may tungod sa sala apan aron sa pagkuha kanila nga naghulat kaniya. Now mangutana ko kanimo makaigsunan, naghulat ba ikaw ni Kristo? Ang tinuod nga naghulat, nasayod siya kinsa yang gihulatan. Now mangutana ko kanimo, naghulat ba ka ni Kristo siyang pagbalik? Now makaigsunan, ang paagi sa paghulat sa pagbalik ni Kristo mao ang pagkinabuhing matarong, mao ang kinabuhi nga balaan, kinabuhi nga matinud-anon, kinabuhi nga mahadlokon sa Dios. Matod pa makaigsunan sa Proverbs kapitulo 8 bersikulo 13 nga ang tinuod nga kahadlok sa Dios ug ang pagtaod sa Dios mao ang pagdumot sa dautan, ang pagpagarbo ug ang pagsultig daotang mga pulok ug ang pagkinabuhi nga dautan ug ang pagkinabuhing hiwi mao kana ang ebidensya makaigsunan sa tao nga diin nagkinabuhi nga dautan. Apan kung ikaw tinuod nga dunay pag-ila sa Dios, karon ang panahon nga dumtan nimo ang dahutan tungod kay ang tinuod nga dunay pagtaod sa Dios, kay ang tinuod nga dunay kahadlok sa Dios, mahadlok na gayud sa pagbuhat og dautan. Na mangutana ko kanimo makaigsunan, unsa ba'y nagagapos nimo karon? Nagapos ba ikaw sa bisyo? Nagapos ba ikaw sa druga? Nagapos ba ikaw sa kinabuhing dautan? Igsoni gala niya aron sa pagdasig kanimo. Ayaw kumpiyansa sa imong kinabuhi. Karon ang panahon nga ikaw naginanglag Kristo. Kay si Kristo andam mousab sa imong kinabuhi. Si Kristo andam makaigsunan sa pagtubag sa imong mga pag-apo, sa pagpanalangin sa imong kinabuhi. Nanginanglan lang ang Diyos sa imong kinabuhi kay ikaw matinud-anon sa pagdangop kaniya, matinud-anon sa pagsurrender kaniya, matinud-anon ikaw nga mutuo kaniya. Tungod kay importante karong panahon na ang pagdangop o ang pagsurrender sa Dios o ang pagsugid sa imong mga sala. Nagaingon ang unang Juan kapitulo 1 bersikulo 9 makaigsunan nga kung isugid nimo ang imong sala pinaagi sa imong kinasingkasing nga pagsugid, ang Dios matinud-anon usab sa pagpasaylo kanimo o paghinlo kanimo sa tanang pagkadautan. Now siguro mangutana ka ngano ang imong kinabuhi hantud karon wa pagyapon na usab tungod kay posible ba nga dili matinud-anon ang imong paghinulsol? Nagapos pa pagyapon ka sa bisyo, nagapos pa pagyapon ka sa kinabuhing hiwi makaigsunan. Apan dasigon ko ikaw, mintras doon na pahigayon, mintras makabasa pa ka sa pulong sa Dios, mintras maayo pang imong panlawas, ayaw makaigsunan na pakyasa ang higayon ng panahon na mamalandong kagayod sa pulong sa Dios. Matur pa sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 nagaingon ang pulong sa Dios nga diin ang balaang kasulatan gitugang nga may kapuslanon
kapuslanan sa pagbadlong, pagsaway o pagmatuto sa pagkinabuhing matarong aron ikaw masangkapan ikaw sa tanang maayong buhat. Sa ato pa makaigsunan, ang pagbaton sa tanang maayong buhat sa itong kinabuhi, nga din mahimong matarong atong kinabuhi, mao ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios mo'y gikinahanglan nimo aron mausab ang imong direction sa kinabuhi. Aron ikaw makaigsunan, magabaton sa kinasingkasing nga paghinulsod. Nini nga kapunan makaigsunan, niya aron sa pag-remind kanimo. Karon panahon na makaigsunan, panahon na karon nga din magtagab kita sa maayong balita. Magtagab kita sa ebanghelyo, ang ebanghelyo sa kaluwasan. Makaigsunan ang ebanghelyo mao ni nga si Kristo makaigsunan nagpakatao. Si Kristo nagsakripisyo. Si Kristo namatay ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Si Kristo gilubong og sa ikatulong adlaw. Si Kristo napanaw og wala siya nagpapiling patay. Si Kristo buhi sa walay katapusan og nagsaad siya makaigsunan nga mubalik og walay bisag usa nga nasayod nini og sumala sa pulong sa Dios nga pagbalik ni Kristo sa mausab sa kawatan. Na mangutana ko nimo, doon na ba'y kawatan nga manangin una sa panimalay aya sa mga awat? Wala tingali makaigsunan. Sa samang paagi, karong panahon na makaigsunan, mao ang panahon nga din ikaw ug ako magbaton sa maayong relasyon sa pag-ilakang Kristo. Matod pa ni Kristo makaigsunan sa Juan Kapitulo 14, versikulo 6, si Kristo mismo nagingon nga ako ang dalan, kinabuhi ug ang kamaturan, walay makadto samahan sa langit, gawas nga ni kanako. Igsoon ni gala, ang imong gikinahanglan dili reliyon, ang imong gikinahanglan si Kristo. Si Kristo Jesus ang imong gikinahanglan karong panahon na. Si Kristo ang dalan, si Kristo ang kinabuhi, siya ang kamaturan ug wala nay lain. Makaigsunan, miabot mi diri sa iyong lugar tungod kay kalipay namo ang pagwali mahitungod ni Kristo. Tungod kay si Kristo mao ang maayong balita. Tungod kay si Kristo mao ang ebanghelyo sa kaluwasan. Matod pa sa teksto nga itong gibasa makaigsunan sa Mateo Kapitulo 24, versikulo 14, kasadya nga mawali na ang maayong balita. Ngadto sa tibok kanasuran, aya moabot ang katapusan. Makaigsunan, siguro may bulong ka nganong miabot diri kaninyo ang pagwali sa pulong sa Dios tungod kay mauna niyang ebidensya, tungod kay kabubuton sa Dios nga iwali gayud ang maayong balita ngadto sa tanang tibuok kalibutan aron ang matag usa makapangandam unta o ang matag usa makahidulsol unta o ang matag usa makaalagad sa Dios. Makaigsunan, wala na'y rason nga maabot ang mga adlaw nga din moingon ikaw sa nga hukman na ka sa Dios. Posible ba ka nga moingon ikaw nga din wala ka nasayod, wala ka kadungog sa ebanghelyo? Igsoon na sayod ko nga din dugay ra ka nakadungog sa ebanghelyo. Nagpabungol-bungol ka lang siguro o wala pa ikaw nagpagad. Busa makaigsunan, daghan ng panahon, daghan ng higayon nga giwali ang pulong sa Dios aron ang tanan unta managkapot sa paghinulsol o ang matag usa makabaton sa mayong relasyon kang Kristo. Igsoon ikala, doon ako'y basaon diri sa pulong sa Dios nga diin imong masabtan sa sabang nga panghitabo karong panahon na makaigsunan. Matod pa diri makaigsunan sa ikaduhang Timoteo Kapitulo 3 makaigsunan, dunay gisgutan diri makaigsunan sa pulong sa Dios. Matod pa diri sa ikaduhang Timoteo Kapitulo 3, matod pa dinhi timan ikini sa katapusan mga adlaw moabot ang mga malisod nga panahon. Ang mga tao maghuna-huna lamang sa ilang kaugalingon o sa kwarta. Hambugiro sila, mapahitason, bugal-bugalon, masupilon sa ilang mga ginikanan, dili mapasalamaton o dili Diyos